presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigay po ninyo Kuya Joel Bensica, uban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. Og sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Cogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa babae nga nagpatago lang sa ngan nga Yang. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan, ang atong magtatampo si Yang. Kini akong problema, bahin ni sa akong bana nga nituuan ng tanang tapul tambal. Ingon magod ini ang mga panghitabo. To all the girls I've loved before. Marben, Aday. ano na mga una ta? Sige te, walang problema. Sa isudan? Utan agbate. Kana katapol, the best kay tambal na. Saba da Marvin, oy. Pulos na mo lang katapol. Kung tapol kan una to tapol sudan agbating tapol. Lamas luy at tapol. Sibuyas tapol. Kapoy nimo. Sige lang, day tibali, day basta tapol, tambal na. Spray katek wala stek. Pak pak pak. Ano? Ay, nanguhit makadabin katuko na kay ko. Kita kan tao nga, makakita ko kanya may anak ta. Anak ta. Si anak. Gurigol. Gurigol mo sa mga. Anya, be. Tingalig may tabo na sad ang finish or not finish. Submit your paper. Ay, sabutin mo sabutan na. Tingalig sudlan na sad nimog pinilo akong parador. Waki mercy. Ego na day, ego na day. Ano man. Inamuran akong mamatay. Daan palagi ko. Sudlan ang kunmog pinilo. Nala, undangon tani may pagmaglanat ag putot, panington pa ta. Salba ko to! Okay na tanan. Ready na eh. Asa ka kay Marvin? Ako day, mulakaw ko day. Kay? Mangita kong tapol ka guyang-yang. Mga aspin ka gulay. Tapol nga guyang-yang? Tapol ka guyang-yang, bina. Tambal na. Basta mong tapol. Tambal na. Dinay tapol nga guyang-yang. Puwar man na. Oy. Murag tuldok ang itom ba, bida sa nimo. Tapol mo na. No, mao ba? Nya, asa man ka mangita ana? Ako ang kinig sa luyos bukid sa Katuratoy. Kanturatoy? Oh. Bukid sa kanturatoy? Bukid sa Katuratoy. Huy, nayadig na gid ka. Sige. Kalayuan ang kanturatoy. Ano man ha? Nya, luyo pagid ana pagyan. Saan na eh. Saan nga ande din Nya, ha? unsa man kunoy nga sa luyo sa bukid sa kanturatoy aber? Kuan, bukid sa Kanto Luyo. Ki, Usay kayo eh. kiraan. Silbi kiti. Uy, nga mo adto may ka dito? Unsa man ka dito? Uy, Tol, kay gibantog naman na dito nga ang tapol nga guyang-yang na dito. sa O sada ko ni mo day. Ako isa di mo. Kung makuha o niya na ko ang tapol nga guyang-yang, o akong makaon,
Di naman piko ni ako, day. Di na ni musuod sa brandon nga piko. Uwe, Oh. sure ka. Unsa naman isod? Kuan, labuno daw niya. Bote mo Marvin, spray ka Waki mercy. Tuod man, mibiyahe gyuday ng akong bana nga si Marvin sa luyo sa bukid sa Kanturatoy, nga matud pa niya bukid sa Kantaluyo. Nanimpad ko nun siya, manimpad siya dito aron makuha ang tapol nga agoyangyang. Unya, Yan, naging ko. Okay, naging ko din eh. Yakas bukid si bunga. Dinar ko to ang akong motor na. Manaw ko. Oops! Pagpaminaw sa Lex Pinoy. Sugdan ako pagpangita. Ang ingon nila sa bukid sa Kantuluyo. Ang tapol nga guyayang. Here come I am! Puya eh. Layo kayo kung nabtada. Murag mauna ni ang bukid sa Katuratoy. Bukid nga naghagkatingalahan. Oy, ganito ang nagpungko sa bato na eh. Nay! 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 Ano na itabar? Nay! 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 Itabar! Rida. Oh, Nay! Ha? Ingko ngit. Ida, ako sa Marvin. Marvin Kabalbal. Di ko taga din eh. Dayor ako, Noy. Ingkongki. Yosa be, dere, padol dere. Tungod sa akong nadunggad sa mga aso ni Kuya Gulyat, ang tapol nga guyang-yang. Tungod sa usa, Oo. kapul nga ako yan. Oo, Igo. Tungod kay nabantog ka na nga tambal, di ba? Usto ka, kamalagyod ka na. O mao kina akong tuyo og tubong. Ha? Gidubli sa tuyo niya tubong pa yun. Ning dapita. Nga sa ato pa, gahi pa upuan ng imuhan ko. Nasayod ka. Ingko, libo bitaw ko ingko. Ano ni nani ni? Gano ba na? Matod pa nga ni Tiban. Nagdungan mi katawa pero una si kabatay. Nasa ilo. Waki mercy. Purpida. Mo na akong suliran ron ingkok ni. Jutay pahimang no lang ha, Marvin Sansan, Kabalbal. Munsa pa ka na ingko? Ayaw o kumpiyansa din higdapita. Nga naman ingkong ki. Tanaw din daghan o katingalahan din higdapita. Tawaan nili? Tawaan? Tawaan. Di ba? Tawaan kining dapita. Munsa? Mao ba? Tanawa, ang ibabaw sa lubi, tanawa. Sana iko? Kana. Kana pa ingko? Uy, kalitsan wa. Katingilan. Asa to siya ingko, ha? Uy. Bida, adlo ko anida. Uy. Ko, naiyan mo ko kaniya siyuta. Nasugmo ko, wako kadakan uglayo. Ano man? Ang buod ako pasabot, katawaan og maayo ka ng lubi, ha? Tanawa ang bunga. Uy. Asa man na kana ingko? Kada lubi nga dagan kay putot. Ala, nakalidyag na waay ko sa akong kilid. Saan ba to? Ato na. Ano bidagan makaglayo ikaw? Naunsa ba ka? Ayaw rayon o grege, kawa pa kayo ko makapalayo. Dili ba kayo mo? Di ka kahibong? Sa iko? Wako kaklaro siya magisulti. Di ka ba mahibong? Wahi klaro ni mo. Diha ka na. Uy. Awa na. Bangkong na. Ako naman na klaro. Kadalingi na ko sa lubi. Mudaga diya palayo. Purbida. Padayon ko sa paglakaw. Layo na sa akong laktan. Uy. Hapit na mag-abot ang akong tuhod ug ang akong apapangig ug tinungas.
Ay, may kipatag na ni Dapita. Muna siguro ni Bukid sa Kantuloyo. Kung mao kay, may taong babaeng tiguang. Tiguang ka na. Amdang! Manang! Manang! Oh, unsay ato ni mo, doy? Mag-CR ka? Unsa ban? Ihi 5, mangitlog, jis. Mutot pila! Ambi na CR ba na ang bantayan katingalahan. May pampublikong CR din eh. Lida, din sa ibabaw sa bukid na. Oh, may lain pa. Unya kay sa tanaw na ko ni mo, mura magkaihion og kuan ka itlogon ka. Ha? Bayarin na lang ko 15 be. Mag-CR ko ron manang kon kakaitlogon pero dili man taon ko kahiyon. Na JSO. Kaitlogon ra ko. Di kong dawat, ana. Nga naman? 15 akong dawaton. Ano ko tao na? Kita day kang mangitlog, unya dili mangihi. Basta malibs gani mangihi gyud na. Suway ragod. Oo, bitaw no. Di gid ba na? Bayad ay Ani ako. Masoda ko manang. Kaya ko sa Ha? Nga naman manang? jutay pahimangno doy ha. Unsa kay pahimanglo di mo manang? Murag katom katigol lalaki sa bukid sa katurar ko to. Ay, unsa man? Hain. Katungalan og ingko ungket. Oh, kana ingkongke. Ay, wato klaro tawahan na. Ha nga naman? Ti kunto tiguanga. Ano ko sulti mo ka naman? Magati itong kuan ko no, pahangdon og patanawon ka sa ibabaw sa punuan sa lubi. Aron niniglingi ini mo niya og balik, wala siya. Kay nakadaga naman siya playo. Ikaw sakpan bitaw na ko manang. Pero ikaw, unsa man sa nimo ha tao pahimangno? Ay, pagbantay kay tawan ni Dapita. Tinuot. Lagi. Si anak ko ay. Uy. Ala. Kadag ko kabaho ani. Ayaw na laguan sumpay kay musamot ka baho. Ngayong pagpaminaw Oh, sa Lex kini may klarong tawaan manang. Way tao pero na ay. Andang ko kay Tones. Ayaw tao na itag ipadayon kay nakasabot na ko ana. Wakimirse. Tuod may nakaabot gyud ang akong bana sa bukid sa Kantaluyo. Nangita dayon nig tapol nga aguyangyang. Unya to? Kuya ng burdo-burdo ni Napita eh. Gusto mo kayo? Oo, palimbawa na ko sandwich. Ay, baka po yung pangita ng tapol yang eh. Asang Napita ni mutang ng bukid sa Kantaluyo. Kitang tapol ng yang. Asa kanino? Ha, puya ng pangita eh. Sabi ko na akong baon eh. Miyakas ako ni Siyuta. Magkaon ko na yung compound. Oh! Uy! Ang sakit ng pasag. Nga tapol nga puro maglingin. Mao ka ni ang tapol nga giyang-yang. Yes! Nakita na ko. Bagay ni. Kadagdan. Nagpasa din ni Siyuta. Thank you Lord. Thank you Lord. Pamunto din ako. Yun na. Bitilawan ko ni Be. Murag. Parat-parat man. Mukumuk. Magimas nga tapol. Isuwala ko sa kong sandwich. Tolon, be. Huwag mercy. Nisang ba to? Darno! Laki ba ko? Huwag ka tababuang, ane. Ay. Mauni ay. Mauni, batiun ko makakaon kag tapol nga guyang-yang. Makusgan og babaskog ka. Yes! Yes! Balitok ko. Oy, sir. Malipay yun man. Kita may nalipay dito. Di malipay nga kita kong tapol sa kanang aguyang-yang nga tapol. Naray. Tinuod yun din na, sir. Nakakita ang tapol na guyang-yang. Oh, tinuod lagi. Kato na gali ko. Mau ni feeling na ko. Bats ko glass pig na kay ko. Nabuhay ang ako pagkalalaki. Abi mo sugilano las katiguangan, sir. Tinuod yun din na. Oh, mga atso di ko gulyat. Tinuod lagi. Ini, sir, may mo bang... Hindi ka gamay, eh. Unsa man na? Gusto ta ko may bawa. Ug may sama mo, sir, nga may mong kusgan, lagsik, ug mabuhi si Diyos. Kusgan lagi ka. Makusgan ka ni. Langsik. Ung boy, junior. Mabuhay ang ato pagkalalaki. Gaya-gaya ta na, sir. Bisa ko sa lang ka buhok. Sige. Happy pero di may mo do. Sige ko yan, di may mo. Biyad una. Si Biyad.
Bayad, oy! Bida, di mo man down. Bayad doon na. Bisa ko sa kribo lang. Wala ko na na. Di, importante ang kamahal do. Ang importante, epektibo. Kabantay ka na? Bantay. Bitaw. Saman. Palit ka? Ano ko work ta? Katay mo sana. Di taga-tagaan na ni. Pero may mga kanding ko, sir. Oh, labi kayo ng tason. O di ba ka ng sampalukan, ha? Oh, sa Paborito ko na. Amo ba, sir? Sige. Kanding lang ibayad. Asay mo kanding? Ato sunahan, sir. Ako ba tingog ko na? Kanding! Karaan, kanding! Alam mo. Sir? Drama pa man itiban sa Kumana, sir. Tagil ako kuha. Sa kanalang. Sa lakabo. Dawat ko ng kanding. Okay ra. Way lipante. Ha? Wow. Di ko matubag na. Di ko kibawar. Bawar na. Wow, sir. Wow. Kuha na, sir. Aba? Oh, gayat ako sa sir, be. Ano raw? Tapol nga ko yan. Oh, uy. Brada. Dawat na. Sanay mong tapol, sir. Ano ko dawat na, ha? Suluhan, oy! Pai, masong kanding! Ano mo na, sir? Alis nga aga sa ilong, be, ha? Waki mercy. Aw ni resulta gid ang kabuang ini akong bana nga si Marvin. Hangtod karon magsige gihapon siya pangitag tapol kay lagi tambal kuno. Kamo mo tuo mo og tapol sa aguyang yang. Unsa man og kamo ang pasiltihon? Yang. Hello, Ate Friends! Good morning! Good morning, Kuya Alan! Ay, Good Ate morning Dindin. sa mga mama nga permi yung nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagkuha Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa niya mo niyema OBM Special. Palit mo kay Crunchy Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Ate Friends! Hi, Ate Friends! Good morning! Salamat kayo. Nagbuhat ko aning sandwich Ate Friends Dani Inde Bombina. Nyagi pares na ko ani ato ang Don Pepe Tablia. The best kay tuslub. Bata, inom mo Don Pepe Tablia pa doong miskila na. Unya, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Mo atong bawnon nga para sa recess. Unya, ugom-ugom samtang naminaw mo sa klase, ugom-ugom na mo Gima Special or UBM Special or Diamond Yema Special. Mga best kayo, para di mo magtabi tungkol sa kalamian ng ato ang OBM Special o Diamond Yema Special. The best kayo na tanan. Ate Pres, Okay, ang sender na ito karoon nga lawa. dong draw kasi sinder na to? Yang. Oh, yang. Yang Siyang. pa single. Singan? Yang? Yang. Wala kayang Ah, sabit. Y-A-N-J. Mayroon pa kayong luto ka ng... Ay kayong ang iyang ko alagi Ate Pres kanang ang iyang problema kaniyang bana nga si Marvin. Hili kay kanang mga tapol-tapol nga mga Tuon man kayo. Tuon man ang mga tapol nga tapol. sa yang-yang. Tapol nga yang tapol nga kuan. Ano mo na ng aguyang nga tapo? Pagpaminaw sa Mga Lex bata kay di Pinoy. mo biyagan anak. Para buyan. Dili iya ha Ate Pres, nagtuo siya nga makapabalik sa iyang pagkalalaki ang tapol nga yang di biya na mahimo. Ayaw mo tuan na kay kanang tapol nga yang makahilo biya na Ate Pres. Hindi siya na malinis ug kanon oy. Inunday na, kanunday na. Murag naanay toksin ang kanang tapol nga ay magbutuan na taon. Na mao na pero sa mga drama ra na taon ha ay mo to kay drama ra yun na siya. Dahil na siya lisod ka na may lisan mungkaon ka na ambot lang. Lisod na. Gahi kay Ate Pres, mo bitaw tugo na kay para ikuan tambal bunyag. Para man sa buyag. Bam, o sa imong ikasulti ani, Bam. Bere be. Ikaw magtutuo ka. Unya, nayuban nga. Kanalaging kay kuno, palihi, o tambal ba. Sana na yung mga patutuo, no? Apan, panalitan. Kung gusto okay ba? Oo, kung panang suga sa sangin, to speak ka sa imapalis ko. Gusto ato sipon. Panalitan o ikaw, no? Nalukop, di mo pila ka, usak kagilay, unay mong gitangas, ng pandol ka pa, nadugmo ka pa. Paminawa diri ha, Isaias, Isaiah 1. Yeah. Isaiah 1, verse 19.
Kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan kung musukol kamo og dili mo patuo, patyon ko kamo pinagig espada. Ako ang Ginoo mao nagsulti niini. Ako ni gibasa wengon kagulyat, dayo raman kay namatay ang yaha ramang usay nga Dayo niini. daw. Ang yaha ramang ang yahar dili man ang iyang pagkatao og kalag. Tinaw. Ang yara mo pagkatao ang giingon nga una nga gusto siya nga kanunay kuno mabanhaw kanunay buhi. Apan sa gilad mo diri kun ato ning sabton nga adunay mga butang nga wala nimo mahasubay ang kabubuton sa Ginoo ug dili nimo maangkon ang tanan. Ambot na kong ipasabot nga magsalig ka ng aguyang niya nga tapol mag-unsa man ug wala kay pangaliya sa kahit saan. Mabitong uban mingon nga kanang uy ang tambal itaw nga iyang gitumar nga iyang giinom. Hika pa, panalangin in taon, aron mo doon, umaayos iyang balati, lawas o kalag. No? Ayaw pagpatuto. Nabi, pareha ko natingon nga, at doon itong bungtura, unyag magkita ni mo nga, lang, sa to, langgam nga, adarna, sa to, maisturay bingo nga. adarna. Oo, niya, maithan ka, sa, kami nga, ayaw kay dili na tinuod. Katong ang awit ko atong ibong adarna, mao yung makapaayo sa hari. Mao tong mga prinsiping ikusugo nga ipapakitang ibong adarna. Ang maithan sa ibong adarna mahimong bato. Mao tong ang malumurag kasing-kasing maigi pakita nga maoy nakakuha sa ibong adarna. Oo. Ako Ya, pero kaning gayang yang ma'am ayaw gyud kay Ako noon gulat, wala ko kita nang gingon nila tapol nga guyang niya. Ang guyang niya sa mo, ito marudog puwa ang kolor siyang liso. tinuod. Oh, unya, pagkagahir, bagyong ibton anang yang bagon. Gahi sa gay na kanon. Oh, umangguna ka, gahi kay siyang ibton. Pero, matinga mo ganong, di ka matinga gulat, ganong natug, ang gahi man siya. Ano man? Ang kanang ang kanang liso sa guyang-yang, pareha sa nasa liso sa ipil-ipil. Nakakita ba kagulit og liso sa ipil-ipil nga gihimong kwintas, gihimong kanang mantel sa lamisa? Kita Di mo matinga gusto na pagtuog ng pitay ng gahiya. gyud sa na. Ang kanang liso sa guyang-yang, liso sa ipil-ipil, sa tugo na himong decoration, mabukalan usa nagtubig gulyat. Oh, inikalata na humok naman na, pabugnaon. O pwede na nimo tuhugon. Mo ba? Oo, muna nga ba nga kita kay bracelet sa bata, tingnan ko sa pagduktik ng gahiya. Pabukalan sa nagtubig, humuga na, pwede na nimo na siya nga tuhugon ug ma-design na nimo. Apan ako nang gingon, ayo pagtuong nga muna katapol na guyang dili. Nga mas tuo ko sa tambal sa katong lisos ni Pay bam. Unsa man wala ko kay Katong lang. nang nipay. Oh, mao ni tambal sa katol. Ang lisos ni Pay dom. Wa ko kay Tambal unsa sa nang katol. unsa na kahoy na bago. Mura nagbagon ba mo ang iyahang ang iya bitong bunga ba mura bitaw katong utanon bitaw nga nay liso dagko. Sa pangalan ta Asturias o ta. This unsa to? Kada bang mura ginaanag porma ba nga kanang Kanang makaon. O kanang mata ang Kuan, liso. adili kanang kuan pareha mo kauban mo gana sa kauban nas Prioles. Oo, mura ginaana. Dagko lang to siya. Dagko to siya. Maura na porma sa nipay pero kuan sa balibuon ng nipay. Purtig yung katula ana. Pero ang tambal rasan ana ang iyang liso. Mo imo ibagno sa ko kita kuan. ng kahuya. Ana ikaw sa amo dito gulat nas lasang di ko mo kumpiyansa kanang gingan og sa batin nga ng kahuya sa manguray kanang hasul basta kay mura Mura si Bukaw bang katul bigyan mo na. Kanang kada yung na ikaw sa amo nga masabdan nga daw nga mura sa dili man ka makumpiyansa ka mura man sa nangka. Di gani ka magbantay mo naman perti nang malibaghan perti ng katula. Balik ta. Ayaw na mga patutuodong kamo na mina mga inday kay mo ipag-ingon why ko mo sa pag-ampo sa ulang sa ato ni tuwaan niya ang tanan. Kumusta dito si Tata Edwin mo? Kumusta sa Pabina ba? Edwin Montijo taga Cagayan pero taga diri na sa tuwa. Nakabalita man siya nimo nga naoperahan ka. Kumusta sa Pabina ba? Awlan ko kira nawaan na iyang 5 years tay. Okay na. Wa magud ko gipirahan. Wali ka. Ang ako man tong niya ang gipirahan. Di ba? Sige lang ato man tatanan. Salamat sa pagpadagat din tulumanon. Kod ako ang pasultihan.